Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namang pinakadagko ug pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Patay usa ka grade 5 pupil human na kuryentehan sa Zamboanga City. Nadala pa sa Mindanao Central Sanitarium Hospital ang 11 anyos nga lalaking si John Lloyd Natividad Lazareno. Apan gideklara kining dead on arrival. Base sa investigasyon sa kapulisan, miagi kuno ang bata sa kusina silang balay ug aksidenteng nagunitan niini ang live wire nga nakalimtan kunong tabunan og electrical tape sa amahan. Ginatan-aw pa sa kapulisan kung doon na ba'y tulubago ng amahan sa insidente. Dakog sunog miulbo sa Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Pipila ka balay, Ugdaw. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real dili muubos sa 20 kabalay ang nasunog sa Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City kaganihang buntag. Samtang sa Zamboanga City, usa-usab kasunog ang miulbo kaganihang kadlawon. Layo pa lang, makita na ang baga nga aso gikan sa mga kabalayan nga nangasunog. Nagkaguliyang na ang mga residente sa paghakot sa ilahang mga gamit dihang miulbo ang dakong sunog alas 11 kaganihang buntag sa Purok 8, Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Gitabangan usab og tuklod sa mga lalaki ning sakyanan pagawas niining balay gumikan hapit na kini kaunon sa kalayo. Gipaspasan sa mga bumbero ang pagpalong sa kalayo. Apan, ang usa sa nakapalisod kanila sa pagkontrola sa kalayo, mao ang kapiot sa karsada, pasulod sa nasunugan. Nagtapok pagyud ang mga tao ug wala na masunod ang social distancing. Nagugat na ang ubang bumbero sa pagbadlong sa mga nakaharang nga residente. Kalit lang midako ang kalayo ug sumala sa usa sa mga nasunugan. Sa usa lang kapamilok, daghang plano ug pangandoy ang daw na apil ug kaabo. Ang sunog nagsugod sa ikaduhang andana sa boarding house nila Tatay Carlito. Nawala maguna sila kay magtarbaho, nanarbaho maguna. Nya mo nang ang ako lang nakita basta sa kisame, mo to'y nakita na ang tayo nga kuha naman. Dako naman gyud. Di moubos 20 kabalay ang naugdaw sa sunog. Andam na ang ato ang evacuation center, then nagtuyok na po ng atong PROC leader sa atong barangay official. So gianunsyo na nga pwede na sila magbalin dito para matagaan sila og pagtagad man kung sa pa ang ilang mga pagkinahanglan tungod ani sunog. Sa Zamboanga City, usa ka apartment, boarding house ug balay ang nasunog alas 4 kaganihang kadlawon. Nagsugod ang sunog sa ikaduhang andana sa apartment nga gipanag-iyahan sa usa ka Mr. Chan kung asa napasagdaang vigil candle ang gituohang hinungdan sa insidente. Wala hinuoy na samdan sa sunog. Ikaupat na kining structural fire nga nahitabo sa Zamboanga City karong tuiga.
Real ang update diha sa sunog sa Barangay Lapu-Lapu, Davao City, Agdao. Sumala ni Senior Fire Officer 4 Ramil Gilyado ang spokesperson sa BFP Davao nga 25 kabalay ang nasunog, 19 ang totally damaged, 6 ang partially damaged nga mukabat sa 1 million pesos ang danyos. 25 families pod ang apektado ug 47 renters ang apektado. Hinuon silang tanan nahatagan na matud pa og pasiunang tabang. Real. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban. Usa ka abogado sa Malaybalay City sa Bukidnon ang gipusil patay sa riding in tandem suspects. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara ang mong abogado igo lamang nagpalit og utanon sa tindahan duol sa iyahang panimalay diyang gipusil kini sa mga suspitsado. Personal grudge ug pagkalambigit sa droga ang gitan-aw nga motibo sa krimen. Sa kuha sa CCTV, makita kining usa ka lalaki nga nagpalit og utanon sa usa ka tindahan sa Barangay 6, Malaybalay City, Bukidnon. Taod-taod, makita kining riding in tandem nga gikan sa walang bahin sa dalan nga mipadulong sa gibarugan sa biktima. Mihulbot og pusil ang backrider, dayon pusil sa biktima. Gitiwasan pa kini og pusil sa sospek bisan nahagba na kini. Human sa insidente, misibat gilayon ang mga sospek. Nasayran nga ang biktima mao si Attorney Winston Intong ug residente sa Barangay 6 sa mong syudad. 5 ka baseyo sa bala sa .45 caliber pistol ang narecover sa crime scene. Igo sa dughan ug lawas ang nahiaguman sa biktima. Ginakumpirma pa sa otoridad kung tinuod ba nga lakip ang biktima sa narcolis ni President Rodrigo Duterte. Damay sab ang tinderong si alias Romeo human maigo sab sa saag nga bala. Luwas na hinuon kini. So far, natay mga reports. Dili man po ko makaingon na confirm kay wala man ako nakita ang report na napil sa lista. Pero dili ko makaingon na confirm tungod kay wala po nako nakita ang mga report. Nanawagan ang kapulisan sa mga tawong adunay impormasyon na kalabot sa krimen nga mupatimaw sa ilahang buhatan aron sa matagaan og hustisya ang pagkamatay sa biktima. Sa mga katauhan sa palibot na nakabalo sa insidente ug na magani makahatag og impormasyon, ipaabot lang nato sa tumbuhatan sa kapulisan para mailhan nato kung kinsa ang mga suspitsado sa maong krimen na gibuhat. Sara, sigon sa kapulisan, ana sila person of interest nga ginasubay karon nga mga panahona. Kung maberipika nila, panginaot nila nga madakpan gilayon sa daling panahon. Sara. Yes, ay ganina na-mention nimo nga posibleng personal grudge ang hinungdan o diha may kalambigitan sa droga. Doon na ba siya'y mga bahad sa iyang kinabuhi kaniadto? Sara, base sa akong pakiginabi sa hepe sa Malaybalay City, iyahang gikabutyag nga aduna matudpay na mention ang banay aning biktima nga ana na sila mga death threats nga nadawat usa pa man na hitabo ang kini nga insidente. Apan wala matud pa nila panumbalinga o wala sila nangayo og tabang sa kapulisan. Sanglit ilahang pagtuo mga death threats lamang kini og dili tinud-on. Busa karon padayon pa nga ginasubay sa kapulisan kung posible ba nga ang mga death threats nga nadawat sa biktima may kalabutan sa insidente nga nahitabo kini ning bag-uhay lang. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Bisan sa abiso sa Davao City LGU nga sirado ang Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague, pipila gyapon ka mga deboto sa Santo Niño ang miadto. Samtang iyahay og paagi sa pagsaulog sa kapistahan ni Senior Santo Niño ang mga residente sa Jensan. Ani ang detalye. Nakurat ang pipila ka deboto, humanasayra nilang sirado di ay ang Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague sa Davao City. Atol sa adlaw sa kapistahan niini karong adlaw. Busa sa tubangan na lang sila sa koral, nagdagkot og kandila ug mihalad og pagampo. Taga-tuig na mo na ginabuhat. Wala ba kabalo nga bawal? Wala. Oo. So, okay, bato to, Dali na lang. Hindi na lang mi dali. Si Lola Violeta, kinsa matag tuig nagaadto sa shrine inig kapistahan niini, nasayod kuno nga dili pasudlan ang shrine karong adlaw. Pero miadto gyapon sa pamasin nga makasulod. Pero kabalo ka nga di pasudlan. Kahit balugod, pero ning anhilan sa ko, kay mudagkot lang, bahala sa daplin lang, sir. Okay, sibutog yun. Tibutog yun. Kaya kung kan, bigyan ka kasulod kay senior na. O lagi yan, nagkamot lang ko. Apektado sab sa pagsirado ang mga negosyante gawa sa simbahan.
Sama ni Lisa nga mamaligya ayog kandila. Natagsa lang sir, kaya tanaw akong baligya, kandila lang. Una unsa imong mabaligya ninyo? Ako junk food, soft drinks, mga kakanin. Apektuhan yan lahi. Apektado gyud kayo sir. Gibawal sa otoridad ang religious activity sa kapistahan sa Santo Niño karong tuiga kay ginadugok kini sa deboto nga posibleng hinungdan sa pagtinakdanay sa COVID-19. Wednesday, nagkaroon po ng deklarasyon na isarado po ang Shrine Hill. So, i-cancelled lahat ng religious activities dito. Base na rin sa recommendation ng ating IDS o Infectious Disease Specialist dito sa Davao City. Sa General Santos City, bantay sarado sa kapulisan ug kasundaluhan ang matag entrance ug exit point sa Barangay Bula nga nagpahigayon og kapistahan ni Senior Santo Niño. Dunay mga tangke nga nagbabag sa mga buot mosulod aron makipiesta. Amin pong pinapaalala ulit sa lalo na po sa mga taga-Bula na hindi naman po kayo pinagbabawalan na maghanda sa inyong pesta. Ang pinagbabawal po ay yung magpapasok ng mga hindi po bilong sa inyong pamilya o sa bahay ninyo. Kansilado usab ang tanang activity sa fiesta, gawas lang sa misa hangtod alas 11 sa gabi. Busa ang mga residente, iyahay na lang og paagi aron mo selebrar sa kapistahan. Dunay nagsimba lang. Ang kay pandemic kasi. Wala ba kayong hinanda? Wala. Ang uban, fiesta mode, pero exclusive lang silang balay ug nagasayo-sayo lang sab sa tugtog nga sinulog. Kami sa Suico, family. Kami ra gyud mag-celebrate diri tibuok, family. Viva Pit Senior! Sugod January 14 hangtod unyang tungang gabi, bawal pasudlon ang dili residente sa Barangay Bula. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Dagang usabon sa mga plano o programa sa Davao City Chamber of Commerce and Industry Incorporated kon DCCII karong tuiga aron makarecover sa pait nga naagian sa mga negosyo ni adtong 2020 tungod sa pandemya sa COVID-19. Ana ang report ni Sheila Vergara Rubio. Reboot, Recharge, Recover, and Reset 2021. Dinhi magtuyok ang mga plano o programa sa DCCII karong tuiga. Malaumon ang bagong presidente nga si Dr. Melu Monteverde nga makabangon ang Davao ug Mindanao gikan sa nasinating economic lag sa tuig 2020 bunga sa pandemya sa COVID-19. Pinaagi usab sa mga gitanyag nga programa sa gobyerno sama sa mga tax incentives ug uban pa, gilaraw nga hinay-hinay nga maulian ang mga apektadong negosyo. Sigun sa talaan sa DCCII, dili moubos sa 3,000 ka mga small medium enterprise ang naapektuhan. We are optimistic that Davao and Mindanao will be able to recover from the economic loss we had in 2020. In order to help businesses reboot, we are grateful for the steps being taken by the government, such as the passage of the Senate Bill 1357 or the Corporate Recovery and Tax Incentives. Aron maka-recharge, magpadayon ang pagdusad og mga webinars aron matabangan ang matag negosyante sa pag-adjust sa mga kabag-uhan sa ginatawag nga new normal. The Chamber will continue to hold webinars and trainings that can help businesses scale amid the challenges brought by the pandemic and will host virtual and hopefully soon in-person or face-to-face business matching making events. Nakuntabang man ugaling ug moabot na ang bakuna sa nasod apan kinahanglang gihapong mangandam sanglit dili pa madali ang proseso sa pagbangon. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sa General Santos City, 4 anyos nga lalaki patay samtang laing 5 na ospital human mikaon og baki. Anang report ni Cyril Chavez. Patay ang batang si Rafi J. Pandian human nakakaon og baki nga gidakop niini sa bukid nga bahin sa Purok Tanda, Barangay San Jose sa General Santos City. Matod sa Barangay Kagawad, buntag niadtong Miyerkules, diyang gisugo ang bata sa silingan niini nga si Marcelino Bago, 37 anyos, nga manakop og baki aron sud-anon. Ang mga baki nga klase sa Hawaiian frog gidakop lang sa bata sa dapling sapa sa Purok Tanda ug dayong giluto ni Marcelino ug gipapakaon sa mga silingan, lakip ang bata. Pagkahapon, naglain na kuno ang tiyan sa mga nakakaon o gidala gilayon sa health center hangtod giendorso na sa Dr. George Royeca Hospital sa Jensan. Apan ang batang midakop sa baki
namatay samtang anaa pa sa ilang balay. 5 ka tawo ang nadala sa ospital nga nailang sila Joylyn Samal, 26 anyos ug iyang anak. Lakip si Marcelino ug ang iyang 2 ka anak nga sila Marcelino 12 anyos ug Arcelo Bago 10 anyos nga nagpabilin pa karon sa ospital. Kada purok, advisehan ko sila. Nga di nang yun sila magkawang nana. O makitaan man nila, pasagdan lang. Kaya katabang po na sa tao, kaya ang mga lamok na ginakawan man nila. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mag-asawa arestado sa mga sakop sa PIDEA Region 13. Arestado sila Agapito Gomez ug asawa nining si Betsy Gomez sa pagpatuman og search warrant sa ilang balay sa Pesla Village, Zone 7, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Taod-taod na kunong ginabantay iya ang mag-asawa kinsa taga Caraga Region ug mibalhin sa Cagayan de Oro City. Nakuhaan og suspected shabu ang mag-asawa nga mobalor ngadto sa 136,000 pesos. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa duha. Mihimo og biosurveillance ang Department of Health Region 9 sa mga pasahero gikan sa mga lugar nga dunay kaso sa bagong strain sa SARS-CoV-2. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Giabisuhan sa Department of Health Region 9 ang Bureau of Quarantine nga pahugtan ang pagbantay sa mga pasahero moabot sa Zamboanga Peninsula gikan sa mga lugar nga dunay kaso sa bagong strain sa SARS-CoV-2 gikan United Kingdom o ang B117. Matod sa DOH, biosurveillance ang ilang ginahimo ilabi na sa mga gikan Sabah, Malaysia nga dunay kaso sa B117. Gipailam sab sa orientation ng mga ospital ug LGU para sa enhanced biosurveillance. Samtang kapin 5.1 million pesos na nga pondo sa DOH Region 9 ang nahatag na ngadto sa mga healthcare workers nga nagpositibo sa COVID-19. Ang pondo gikan sa Healthcare Workers Compensation Benefits sa national government. Ana sa 244 ka healthcare beneficiaries ang nakadawat sa maong pondo. 3,789 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 143 ang active cases, human 3,469 ang recoveries ug 177 ang namatay. Sa General Santos City, buot sa Barangay Kalumpang nga ipasirado ang Kalumpang Round Arena. Human 2 ka tawo nga dunay travel history sa maong sabungan ni atong January 2 ug 3 ang nagpositibo sa COVID-19. Nanawagan karon ang barangay kapitan sa mong barangay ngadto sa mga nagsabong ni atong January 2 nga makig-coordinate sa mga rural health unit kung dunay masinating sintomas. Dunay 1,495 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 96 ang active cases, kay 1,333 ang naayon na ug 66 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 14-day-old baby girl nga taga-ilang ang naka-recover na sa COVID-19. Samtang nanguna na sab ang Davao City sa dunay pinakadaghang COVID-19 cases kagahapon nga anaa sa 136. Ikatulo ang Agusan del Sur nga dunay 61. Misa ka na sa 9,981 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,340 ang active cases. Human natala ang 8,169 recoveries ug 472 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 20 anyos nga taga-Indahag kinsa buntis nga mga nakay na ang nagpositibo sa COVID-19. Ana na sa 3,069 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 342 active cases, human 2,572 ang naka-recover na ug 155 ang namatay. Sa Iligan City, 7 ka authorized persons outside residence o APOR ang nalakip sa 12 ka bagong nagpositibo sa COVID-19. Miabot na sa 1,115 ang total COVID-19 cases sa Iligan City. 67 ang active cases, human 988 ang naka-recover na ug 60 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Vaccine program sa Cagayan de Oro City padayon ginaisgutan sa LGU. Mayor Oscar Moreno mag-agad kuno sa Department of Health sa rollout sa vaccine. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ginahanay na karon sa Cagayan de Oro City LGU ang programa sa COVID-19 vaccine sa higayong i-release na ang mga bakuna sa Department of Health. Magmuntar sila og task force nga mo'y mututok sa vaccination program. Butsab sa mayor nga manguna ang DOH sa pagpatuman sa mong programa aron mahanay pag-ayo ang rollout sa vaccine. Ay kabalaka, we are very much on top of the ball, no? And in fact, ang atong target, ang atong mission is
nga maayo nga pagkaplano sa atong vaccine rollout dinhi sa dakbayan. Magamit usab ang Higala app alang sa vaccination program nga himuon aron paspas nilang matumbok ang mga tawo nga prioridad nga maturukan sa bakuna. Managlahi sab ang opinyon sa mga kagay-anon labot sa pagpabakuna kontra COVID-19. Ug sa akong kabayan dili wala koy salig sir oy. Ano man? Kay madlok beta ka betay balatian sa bakuna inaning pagidaro nato. Magpa-injection na lang para mawala na ang problema sa katilingban karon nga sakit. Wa ka nadlok? Dili na mahadlok para mawala na gid. Depende sir kung maayo man na siya dili, kung sa ikuan maniid lang ta. Gipasalig sab ni Dr. Joselito Rituya, epidemiologist, nga sa higayong ipatuman na ang vaccination program sa syudad, dili angay mabalaka ang publiko, sanglit ang bakuna nga ipangturok miagi sa makuting clinical trials ug mipasa sa Food and Drug Administration. Science mga na siya which is on safety and efficacy. No? So kung ang bakuna nga moabot is as safe and as effective, bisan unsa pa na siya, kwaon na to na. Whether the price is high or not. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nagpabiling suspindido ang tourism ug leisure activities sa Samal Island hangtod January 31. Ano ang report ni John D. Esteban? January 16 unta gilauman nga mobalik na ang turismo sa Samal Island, Davao del Norte human gisuspende kini ni Mayor Aldavid Uy sugod ni adtong December 18, 2020 hangtod January 15 ning tuiga. Apan magpabilin pang ubo sa General Community Quarantine ng Samal busa gibawal pa ang tourism ug leisure activities. Kahinumduman nga niapila ang mayor sa National IATF nga maka-operate ang tourism establishments sa Samal. Apan wala pa nadawat sa syudad ang tubag hinungdan suspendido pa ang tourism activities. Na napasa naman namo sa taas. So we are still waiting. If ever favorable ang sulat, siguro hopefully by next week then maka-abrita what was being done katong mga previous na mga protocols nato, 50% capacity of the resort. So we are still waiting for the appeal letter. Hinuon dunay gitawag nga staycation program ang Department of Tourism nga pwede applyan sa mga resort owners aron maka-operate na sila. Katong mga resorts na nakapasa sa ilahang audit, sa ilahang accreditation, na naay rating na 3, naman na sila yung mga rating, no? Mga 3-star pataas, naa sila staycation na program, na scheme. Maka-operate to katong nakapasa sa rating sa DOT na 3-star resorts pataas. So maka-abrite to sila. Sa karon usa pa lang ka resort ang nakapasar sa maong screening. Ang Samal Island magpabilin sa GCQ hangtod January 31. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Milapas na sa 93.1 milyon ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, kapin 496,000 ang nagkasakit ug sobra 41,400 niini taga Mindanao. Lapas 93,129,000 na ang naigo og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 51,386,000 ang naayo na ug kapin 1,994,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 2,048 ang mga bagong kaso sa COVID-19 karong adlaw. Busa ang kinatibuk ang ihap, 496,646 na. 27,033 ang active cases, 459,737 ang nakarecover na, ug 9,876 ang namatay. Ug 41,409 na ang dunay COVID-19 sa Mindanao. 4,695 ang active cases, suman 35,108 ang recoveries, ug 1,606 ang namatay. 5 ka barangay ang bagong nalakip sa mga drug-cleared barangay sa Davao City. Anang detalye. Gideklara sa PIDEA, kapulisan ug uban pang ahensyal sa lokal nga panggamhanan sa Davao City ang 5 ka barangay nga nadugang sa mga drug-cleared barangays sa Davao City. Mao kini ang Barangay Carmen sa Baguio District, Barangay Kamansi ug Kilati sa Turil District, Barangay Dalagdag ug Lampianaw sa Kalinan District. Sumala sa kapitan sa Barangay Lampianaw nga si Nestor Mutya,
tukhang kuno ang ilang pamaagi aron maagni nila ang drug user nga mo surrender kanila og ipailalom sa programang mapalayo na sila sa bisyo. So ako silang gipanawagan nga ayaw ninyo paabuta nga pulis amo adto sa inyong balay kay lain man kanay panahon. So kung mahimo adto ta sa barangay mag-record ta dito nga kamo ning voluntaryo mo og surrender sa barangay kay para gwapo ba ang dating bisan tuod nagdroga mo pero pogi points na kay surrender mo. Luyo sa pandemya, padayon ang PDEA og kapulisan sa ilang kampanya batok illegal nga droga ug paningkamutan nga madungagan pa ang mga drug-cleared barangay. Let us concentrate first doon sa tatlong distrito, Baguio, Toril at Calinan. So tinawag ni Colonel Kraft yung tatlong chief of police. At doon, pinag-usapan namin. Ito yung isa nating effort, yung i-clear natin yung mga barangay from drug influence. So ito, ngayong araw na ito, meron tayong selected barangays from Toril District, Calinan District, and Baguio District. Sa karon, 16 na ang kinatibukang ihap sa drug-cleared barangay sa Davao City. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Kung mahiligon ka sa pagdula og mobile games, pila ba ang imong kayang igasto? Ang 8 anyos nga taga Davao City, 100,000 pesos lang naman ang nagasto sa mobile games. Anyang report ni Jandy Esteban. Mao kini ang 8 anyos nga si Thais Luxin, kinsa mahiligon mag-download og apps ug modula og mobile games labi na robotics. Apan ang gikahiligang mga dula, wala siya masayod nga duna di ay bayad. Nga miabot na og 100,000 pesos. Because I thought they were free and some of my games were very boring. So are you going to play that or download those apps again? Not anymore? Gikahikurat na lang sa mag-asawang Luxin, dihang nasayrang miabot na di ay sa 100,000 pesos ang nagasto sa ilang anak sa mobile games ug app. Sumala sa inahan sa bata, nga nahibal-an niya kini, dihang iyang gitrack ang bank statement sa ilang family business finance team. Ang maong panghitabo, iyaw sa gisaysay pinaagi sa Facebook post nga miani og libuan ka reactions ug shares. Sa pagsusi, niadto pang December, naka-access sa Google Play si Thais kung kanusa-usab gipahuram sa ginikanan ang daan nilang smartphone kaniya. When I was looking at the statements na itag 5,000, doon na may mga 200, 100 plus, 300 plus. But ang mga recent purchases naadjud sa mga 5,000, 3,000. Busa, wala ka pugni sa inahan nga disiplinahon ang anak. Labi pa nga taman ra sa tulo ka app ang gitugot nila nga i-download. Tunala na ako siguro mga kaupat ka hapak or kalima ka hapak, nagluhod, anagad, mag-process na ako. They embrace discipline properly naman kay kabalo man sila nga it's out of love. Subay say tabo, dunay abiso si Julmar og Jay sa isig kag ginikanan. You're hearing out what your kids are saying. Kay eventually, if you don't hear them out, eventually when they're bigger, gusto nimo sila mustura sa mo but they never will. Kay they feel like you don't listen. Di ba? It's pointless sila. So, always find a way to understand mo, i-listen mo ilang heart, regardless of how young they are. What's your advice to your brother now? Don't download it again. Mitubag na kuno ang app provider kanila ug laumang ma-refund ang nagastos sa bata. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Kung pasta ang hisgutan sagad sa luto niini sa pula o puti nga sauce. Apan dunay klase sa pasta dish ang usa ka kananan sa Davao City nga mogamit og black sauce. Tilawan ta kining black pasta kung suwak ba sa panlasa, pinaagi ni inyong report. Kini ang pasta negro sa chef nga si Jay Pabilona. Sa unang tan-aw, daw dili kaganahan mo tilaw tungod sa kaitom sa sauce niini. Apan ang food lover nga si Kenneth De Jesus nga first time nga nakatilaw niini nakasulti. Lami kasi kanang kakaiba siya sa akong panlasa nga pasta kay usually ginakaon ako mga spaghetti lang. Matod ni Chef Jay, ang squid ink ang hinungdan sa itom nga sauce sa iyang pasta negro. Daghan sab kuno kini og health benefits. Yung ink kasi ng squid is
it is an antioxidant and anti-inflammatory. So, ano din siya, it helps also to lower the blood pressure of a person kapag high blood ka. Sa pagluto niini, unang iandam ang pasta, dayon isagol ang squid ink nga gisagulan og pasayan, nukos ug klase-klaseng herbs and spices. Pagkahuman, ibutang na ang pares niining grilled salmon. Good to go na dayon para kaunon kining seafood pasta negro. Isa lang kuno ang sekreto sa pagluto niini ug sa uban pang putahe. Mao ang dili paggamit og mga instant nga pampalasa. Gani sumala nila, authentic ug made from scratch pa ang mga ingredients. Buta nga kasagarang ginapangita karon sa katawhan. Because of the challenges of COVID-19. So our restaurant wants to provide a healthy food and very good food para sa ato ang mga ikaigsuunang Dabawenyos para ang ilang health dili pod ma-compromise. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Happy birthday kay Sir Leonardo Wow Garcia. Nagtanaw usab atong mga kapuso nga sila Baby Carl ug ang iyang mama si Hope Daniel. May hapon ug nagtanaw usab si Kimberly ug si Baby Yuan. Og mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagadayng rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong maulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!